Sa dihang nabanhaw na sa Ginoong Jesucristo, nagpabilin ba sila nga nagsimba sa adlaw ng ipapahulay o duna na ilaing adlaw nga ilang gigahin alang sa ilang pagsimba? Okay, panginoon ko ba? Nagpabilin diapon sila sa adlaw ng ipapahulay. Kay sumala, mabasa na to sa buhat ni si Corinthians. Ang tanang mga tao nga kay Studio Billy Hodio tuas sa sinaguga sa adlaw ng ipapahulay. Natong nakabig sa tinuan sa mga Hodio o Billy Hodio, tuwa sila sa sinaguga sa adlaw ng ipapahulay. O walay laing simbahan nga nagsimba o sa adlaw ng ipapahulay, mao namang sinaguga Sabado ang ilang simba. Busa nagpabili ng Sabado kani ato o hangtod karon sa mga katauhan sa Dios. Okay. Paluwat. Nga pangutana, paluwat. Ingon mga nga nagpabili ng Sabado sa ilang pagsimba. Atong basahon ng susulat ni San Pablo, Unang Korinto 16:2. Sa unang adlaw sa matag semana. Unsa man ang unang adlaw? Unsa man ang unang adlaw? Domingo. So, sa unang adlaw sa matag semana, ang usang-usa kaninyo, usag-usa kaninyo, magahin kayo do kwarta, sumala sa inyong kinitaan o tigumon kini, aron maandam na inig-anhi ko. Unya ipadala ko ang mga tao o inyong napili uban sa sulat sa pagpaila. Aron dado nila sa Jerusalem ang inyong gasa. Kung kinahanglano na muadto ako, pakuyugon ko sila. Kung ka nga nagpabilin nga Sabado, magtigom naman lagi sila, magsimba naman lagi sila sa unang adlaw sa semana. Wala niyo mabalaw kung ano, Brad. Kwarta man ang gitigom, di na simba. Oh, wow, mali nga. Sa matag unang adlaw sa simba na magtigom mo, wala yun. Sa matag unang adlaw, adlaw ng ipapahulay, magsimba mo. Basta ako na kung adlaw ng ipapahulay mo na. Ayaw utruha ang ibang basa. Ingon niya, matag unang adlaw sa simana, magtigong kamo kwarta. Wala mo matag unang adlaw sa simana, adlaw ng ipapahulay. Kasi ayaw usba ang isulat. Imo manang usbon, ika, adlaw, simba, ano ang ibang basa? Tigo mo na, di mo, kwarta mo, tigo mo na, di mo na simba. Dili ko na natigong ng kuwano kalat. Dili ko na simba. Okay. Dirita sa buhat 20 versikulo 7. Sa unang adlaw sa semana. Oh, ito ka ni. Sa Domingo kaya pa ni. Sa unang adlaw sa semana, nagtigong kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Unsa man ang balaang panihapon? Dili ni simba o misa ni? Unsa man ni? Dili po na simba, di po na adlaw ipapaulay. Ngayon man. Ipadakan ng tigong ka. Ngayon ang tigong ko na magpagkuhan mo, mag-meeting mo dyan nga, mag-meeting ka lang. Ayaw, isbos ba ang gibasa? Ang tigong, ayaw na, matang unang adlaw sa simana, adlaw ng ipawulay na tigong eh. Ayaw, otro ah. Kay dagang tigong ang klase, doon ang tigong na meeting, mag-meeting na mo, doon nag-ikaon ng meeting. Sabi mo, mag-meeting mo, tigong, hindi na adlaw ng ipapahulay. Depende ka na sa tigong. Kung doon natin ipasabot ang adlaw ng ipapahulay, okay, surrender ko. Pero amay ko na, tigong raman na, meeting raman na, di man na adlaw ng ipapahulay simba. Last na lang din bro, ha? Last na lang din. Bawa din, last nga, katapusan na din nga. Meeting ko, no? Nagpatawag si Pablo, ano eh, meeting ko, no, eh. Di atong tiwason o basa. Buhat 27. Sa unang adlaw sa simana, nagtigong kami, mingon si Pablo. Aron pag-ambit sa balaang panihapon. Meeting ko nun eh. Pag-ambit sa balaang panihapon. Oh. O kang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Nag-meeting din yung magwali. Kani magwali din, mag-meeting din eh. O. Oh. Wala. Kana mo yung pangitaig tubag. Kanang magwali, mag-meeting din. Katapos, oh, sa unang adlaw sa simana, nagtigo marun pag-ambit sa balaang panihapon. Huwag ang mga tao giwalihan ni Pablo. Oh, meeting ni. Okay, palihap ko ba, Brad Mancio? Kalang wali, misis, wana siya ka ng istorya pa, nga mga paipangdo, hiyo na nga, hindi ka ng meeting, atigong, adlaw ipapaunay. Sa mga yung kaka, doon na pa adlaw ipapaunay, wala yung adlaw ipapaunay, sa padura yun.
Dunay tigom dia adlaw ni papoy. Ano mabasa na buhat risi korintedo. Human sa tigom sa tinaguga sa adlaw ni papaulay. Butang ing adlaw ni papaulay. Ano may balanya sa padugi na? Adwingo. Ayo pagkutlo mo sa ang gipang ato dia. Dili ka na adlaw papaulay. Meeting tigom sa ni Pablo. Kahit nga naman. Kay mau nay dispedida parte kay mula kau siya dispedida parte na siya meeting moga dili na adlaw kay papaulay. Okay, salamat Brad Avancio, salamat Brad Arnold, oh salamat usab ni Brad Muhammad Tumarangga. Oh, ala ka na. Ayo ayo. Salamat. Okay, do na tay pilay oras na nabilin bro. Gamay na lang. Amo ta kanta og jutay nga komentaryo may tungod sa kanang diskusyon nilang Brad Arnold Ramos, Arnold Resquinto, kung ni Brad Amancio Mangubat, mahitungod sa adlaw nga ipapahulay. Kay giuyuna naman ni Brad Amancio kaganiha nga ang adlaw ipapahulay nga Sabado gipahulong na, pero ang iyang gipalusot kadto kuno tong adlaw ipapahulay sa mga nagsimba og larawan. Amin og larawan sa mga santos, larawan man di ay ni Baal. Na kanang gipahunong dinhi sa Ulcias 2:11, dili gyud ni mahitabo nga adlaw ipapahulay sa mga Kristiyanos nga Domingo. Kun dili kining gipahunong sa Ulcias 2:11, adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo. Katong ikapitong adlaw sa semana, mao gyud ni ang gipahunong. Unsa may pruweba nga wala na gyud to nag exist tong mao nga adlaw nga ipapahulay nga giilisdan. Kinsa may nag buok nga ang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo nga ikapitong adlaw sa semana pagailisan o laing adlaw ipapahulay para sa katawahan sa Dios. Kung atong basahon ang sulat ni San Pablo diha sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 9, na kini atong mga kaigsoonan nga mga Seventh Day Adventist, ang ilang basahon ra nga bersikulo sa Hebreo 4, diretso sinagbasa sa bersikulo 9. Dili nila iapil pagbasa ang bersikulo 8. Atong basahon ang bersikulo 8. Giingon dinhi mga kaigsoonan, kay kung nakahatag pa kanilag pahulay si Josue, dili naunta ang Dios maghitkot sa ulahi ug lain pa nga adlaw. Ang Dios gayo di ay mismo mga kaigsoonan maoy naghitkot nga dunay laing kapahulayan alang sa iyang katawhan. Kinsa man ang katawhan sa Dios? Mao ang mga Kristiyanos. Nuibe. Atong basahon ang bersikulo 9. Busa dunay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Maghismot ganita og laing adlaw, dili na gyud na mao nga adlaw. Kun ang daan nga kapahulayan sa mga Hudiyo mao ang ikapitong adlaw kung Sabado o Saturday, kini ang gihismotan sa Dios nga laing adlaw, dili na gyud ni Sabado. Naaday laing adlaw nga mao ra gihapong adlaw. Example, kagahapon adlaw Sabado, o karon lain na usab nga adlaw. Ang pangutan na, kay karon lain man, lain naman usab nga adlaw. Unsa dayrong adlaw? Sabado dayrong gihapon. Laing adlaw, dili na gyud na siya mao nga adlaw. Busa sakto ang pamahayag sa atong igsoon nga human na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo, ang mga apostoles, ang mga Kristiyanos, nanimpa sila o nagtigong sila dili na Sabado, kundili Domingo na. Kay ang nagtigong o Sabado, kagawasan man to sa mga Hudiyo, gikan sa ilang pagkaulipon sa Ehipto. Unya ang Domingo, kagawasan alang sa mga Kristiyanos, gikan sa kaulipnan, gikan sa sala. Matod pa ni San Pablo sa unang Korinto, kapitulo 15, versikulo 14. Kung wala pa banhawa si Kristo, gawang lamang ang inyong pagtuo o gawang usap ang among diwali. Ako na hinungdan, nga bililhon alang kanatong mga Kristiyanos ang adlang Domingo tungod kay sa maong adlaw na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo o sa maong adlaw na rin kawas kita gikan sa atong pagkaulipot gikan sa sala. O ganilang kita kutob, dalang salamat o hangtod sa sunod higayon.